makita nyo sa screen, mao din ako mga samples nga sa pag-freelance nako gikan sa Dibo, gikan sa bunyag o birthday bisang unsa pa to. Then makita nyo sa screen, mao na ako mga samples sa akong mga pictures. Then nagpasalamat jud ko nga naagi mga tao nga nikuha sa ako as a photographer o videographer. Dili ba ingon nga naghinambog ko sa inyo ha or unsa. Then kuan lang ba kanaging hinay-hinay. Then paningkamuti nga imong output nindot sad. Kay dili man gid ingon nga sa primero nindot dayon mo agi gyud ka mga bati og kuha, mga bati og shots. Then continue lang gyud kay moabot gyud time nga makat-on gyud ka. Una nangandoy gyud ko nga makakamera og nindot, makakamera og kanang mga dagko nga kamera ba. Until such time nga naabot gyud ang opportunity nga nakatigom ko, nakapalit ko og camera which is dili ka siya high end, okay siya pang photography og pang video. So moto dito nagsugod ang tanan nga nagkuha kog freelance nga sideline, nagpicture, nagvideo ko hangtod naabot gyud ang time nga nakadaog ko sa usa sa video making contest diri sa MUA. And then mo to dapat kung say nasud sa imong hunahuna kag gusto nimo buhaton og malipayon kasi imong gibuhat, continue. Along the way naagyo na yung mga challenges o mga hindrance nga mobabag sa imong mga pangandoy. So maor gid ako isulti sa inyo ha. Keep in mind that kuan ba nga nang natural lang gyud ang mga challenges kay wala di ko motuo nga dili ka mahimong dili ka mahimong successful kung dili ka kaagig mga challenges. So sa naay mga pangandoy diha, expect big challenges kay naagi na gyud. Magiana nimo, malampasan na nimo, makasurvive ka kana. Expect a big thing. Maura na.